Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si John, 38 anyos. Minyo ug may duha ka mga anak. Taga Daguhoy, Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo namo sa akong asawa nga hangtod karon naglibog pa jud ko kung virgin ko ba gyud siyang nakuha diyang unang may nahitabo namo. Aron inyong sabtan, sugdon ko diyan nagtrabaho pa siya isip tindera sa usa ka tindahan ug ako ang security guard. Ingon ini ang mga panghitabo. Babilyo, Ay, salamat. Kay niya na gyud ka nga akong karilibo. Tukayad ba na mong naabot eh. Mura matagak na akong mga mata. sige na, out na. Ako ni balat din sa tong gipustingan. Uy, may poster man lagi nga hiring tindira. Ay, oo eh. Gibilin din ang ma'am kagabi pag-uli niya. Ipabutang ko na inig-open sa tindahan. Oo, sige. Ako ni bala ni. Okay. Sige na, out na. Ang katog na ka. Ang nagkadagkan mo mga tao. Nagkainit na po. Hi, guard. Hiring mo tindera? Yes, ma'am. Kanang nasa poster ang requirements. Sud lang. Ay, mabalik lang ko, uy. Kay, wa pa manggod ko makadasa kong mga requirements. Mo ba? Sige. Pero, balik ba yun ha? Kaya sigurado dyan ko nga, madawat dyan ka. Nga nang nakasiguro man ka. Ikay mo dawat, kuya? Kuan, kanang, dili. Nga nang nakasiguro man kang madawat kit ko. Tungod kay gwapa man ka. Nya, tasog height. Ang ngayon dyan ka magtindira. Atik sab ka, kuya guarda. Sige, kuya guard. Balik lang niya ko, ha? Salamat. Balik ba yun, miss ha? Uy, gikuya ko niya. Away noon, klaro man sab nga, mas manghudyo na akong bayana. Pero, kapaaga niya, uy. Gusto sa height. Nya, inosente pa yun. Ganahan ko niya. Mayroon tagbubalik na. Unsa? Lagi pa eh. Kapahaliging bayhan na ba eh. Unsa ka gwapa? Murag Kimcho? Ay, dili pa yung unahan na ba? Sude. Artista man to. Oh, Pero, kabawa ka ba eh? Ganahan ko niya. Simple kayo. Kanamang, wa kay arte ba? Murag taga-probinsya ang dating ba? Ganahan siya nga ng beauty eh. Murag feeling na ko. Wa pa gito uyab. Muna ganahan ako sa akong maasawa ba eh. Gusto ko na ako di makauna. siyalan? Gusto ko sa akong maasawa ba eh. Kanang ako rin uyab ba? Kanang ako pa'y una na kay labot niya. At taasa sa di mong standard eh. Nga sa panahon karon sultihan ti ka, tagsa na lay virgin ron nga babayo eh. O di ka maginaslatan ng bay, nga virgin. O maong gusto ko makita og babae nga. Ako di makauna. Nga, hay man naron sila be? Ha? Nga mo relibo na lang ko nimo. Wa pa magyapon na mabalik ng babaeng gingon nimo nga gusto mga apply og tindira dinhi sa tindahan nga atong gitrabahuan. Pabutong ko siya bay. Di sa kumuhot ta. Kay basin na dugay lang. Diba? Hi, Kuya Guard. Oh, oy. Ikaw itong ikasulti na ako gahapon. Sorry ha, nalangay ko. Mapamasay pag-out na ako sa akong trabaho, good. Kay may trabaho naman unta ko. Apan, gusto lang kong mabalhin. Pwede pa nga mag-pass lang una ko sa akong mga requirements? Gupahagi niya eh. Uy, mangutanan ka sa gwapang babae oh. Oo. Dawat ka na, miss. Norma. Norma nga akong pangan. John. Tawagan lang kong John. Norma. Ug dawat ka na. Ha? Recorded by Orat. Wa na yun ako buhi ipas, Norma. Ako ning gitabangan nga makasuot sa tindahan
nga akong gigwardyahan. Ug wa pun magdugay, ako gidayon siyang gipanguyaban. Dugay kong gisugot. Pero sa kadugayan, ako rin nauyab si Norma. Unya, Ngayong nanood man ta din sa lodge, Jun, uy. di ba uyab naman ta? Oo, pero mahadlo ko ini, Jun, uy. Ayaw lang. Kay basig mamaptos niya ko. Mahadlo ko. Ayaw ko bala ka. Nagdakong panagang. Oh. Nagdakong kondom. Lasiyang balain kay ka, Jun, ay. Nilay ka bala ka. Kay bisan pag mumabdos ka. Pangasawon mo sa tika. Bahal tika, Norma. Gusto ko nga ikaw na ang akong maasawa. Jun. Alak, ado. May nahitabo gid nato, Jun. Pero dili lagi ka mumabdos adto. Kinakunto man ko. Mag-CR sa ko, ha. I-check na ko, Bikon. May dugo ba sa bedsheets? Oh. Wa may dugo. Wa siya magdugo. Ingon sila nga, kung kita yung naka-virgin sa babae, magdugo ni. Pero nga nung wa may dugo. John, may dugo lagi sa akong pag-CR. Ha? Asa man? Ako na nung gi-flash. Oh. Ha? Ay katawa bay. Nahasulbi ako. Nga nang mahasol pa man ka, nga nagdugo man ka siya. O nga medyo naglisod kas pagkuha niya. Walaw kitas dugo bay. Mo resulti niya. Mau ba? Oh, shh, abay. Eksa pa. Kasi yan yung nanawag. Hello, Norma? John, gitugo di ay ko, uy. Ha? Misamot yun ang akong pagduda nga dili na virgin ang akong asawa nga akong nakuha. Kipagkaugmaan na, gidugo man siya. So posible di ay nga ang giingon niyang dugo sa men's day siguro to niya. Ako pagyapon siyang gipangasawa, kaya in love man ko niya. Apan hangtod karon nga duha na ang among anak. Kanunay pagyapon ning maghasol sa akong nauna. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa pag-sex na mo sa akong asawa, diyang uyab pa mi, wa siya magdugo. Pero medyo naglisod kog kuha niya, pero wala man sad siya sakiti. Dili na ka virgin ang akong asawa? Ikadawang pangutana. Pag human na mo, nisuod siya sa CR. Ingon siya, may dugo siyang gi-flash, pero wa ako kakita. Mauna ka atong dugua nga nakuha ko na ang iyang pagkabirhen o sa regla to niya, kay pagkaugmaan na, gidugo man siya. Ikatlong pangutana. Kung makuha ang pagkabirhen sa babae, kano sa di unta siya magdugo? During sexual intercourse? O inigkahuman na? Kay medyo naglisod man sa kugkuha niya. Ikaupat o katapos ang pangutana. Pagkaugma, human may mahitabo, girigla man siya adto. Unsa man di ay? Ang dugo sa pagrigla ug ang posibleng dugo nga makuha ang iyang pagkabirhen, maora ba o gigikanan o agyanan? Posible ba nga magdungan sila? Palihog, tabangig ng pagiko, kini ang akong suliran, June. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner mo'y muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema. Di na nato dugayon, di ta maikog, di ta magduha-duha kitang tanan na ay problema unya importante kayo nang mapagawas na nato no ang atong mga gibati mo na ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account,
kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad yun na to ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Ug kumusta man ang atuang mga tigpaminaw karong adlaw? Hinaut unta nga pagbango nato ningon tag thank you Lord kay nakamata ko. Wa ko nimo gipaundayunan ug gikalimtag bukaw in town. No? And waking up in itself, di ba Dok, is a blessing. It's a blessing. It is not a privilege, ha? Yes. Mao na unsa man nato ang lesson for today? Itong lesson for today, usabon ako digingon na to ni, no? Find your authentic self. Yes. And make sure you get the opportunity to live it. Yes, ayaw gyud mo anang make believe ba nga kana ganing mura na lang kag nawa sa kanang kamatuoran or tinuod kay naglive na lang ka og life nga kanang abi nimo mauna na pero wa ka na ning kamot make believe unya di ito ang reality imo nang gikalimtan, di ba? Yes. Pero kinsa mga i-greet na to today, Doc? Kung i-greet ang mga Lagrama family, Ligasa, Hiruna, Aliban, Pidutsi, Bukal, Kudal, Tukmo, Sierbo, o Siron family, maadjong pagpaminaw ninyo. Yes, kung ang Kang Luz, Heramil Vegas, Iching Camelio, Gila, also to Henry Ompad, Kang Dodong Rosario Sasil, Gina Kurag, ug Kang Beth Rafols Andal. Thank you kayo sa inyong padayon nga pag-like ug pag-follow also sa amuang Facebook account ni Dr. Obra, Elaine Tantenko Bathan on Facebook, Attorney Elaine sa Instagram ug Twitter, and of course ang Facebook ni Dr. Obra is Dr. Rene Obra. White blazer, ha? White Yes. Letter sender today, Doc, si June. Ang atong litasyon si June, 38 years old, taga Daguhoy, Bohol. Sipa kay tas Bohol. Greetings sa tanang mga adlaw ninyong sano. tanan diha sa Daguhoy, Yes. Bohol, no? Si Porfirio Lim sa Inabanga. Ug si Glicerio Galulo, maayong pagpaminaw. Yes. So, kabahin ni medyo about ni sa nahitabo niya siyang asawa even long ago, no? Kaniyang unang pangutana nga pag sex kuno nila siyang asawa katong uyab pa sila, wa siya magdugo. Pero medyo naglisod sad kuno siya kuha niya pero wa ra pud siya sakiti. Di na baka kuno virgin atong panahon na ang iyang asawa. Dili man. Wakatingog si Doc, ako na lang mo tubag ani. Bago katigo gito. Wakaandam akong partner. Gitanaw gid ako siya, wakatingog gitanaw ko. Hoy, dili sa tanang higayon oy kay abi wa mo dugo dili virgin. I remember that gyud sa mo ang klase sa una sa biology, no? Kay naman puy uban nga kind of ang hymen man na di ba tawag ano? Amen, yeah. It's a small tissue so sa kinataw sa babae nga dili sa tanang higayon mo dugo at all times, no? Labi na kung active kaayo ang babay unya daghan kaayo og kana maginabuhat sometimes dili pero wala nag-ingon nga dili siya virgin. Ang pasabot gud anang virgin ra gyud Doc, no? Kung first time niyang makighilawas mo ra gyud na. Oh. Dili na basihan ang kanang naidugo or what, ha? Kana mo ra gyud ni pasabot. So ang definition sa virginity is someone nga Wa pa nahilabtan. wag sex contact. Yes, correct. Kasagaran atong hunahunaan. Correct. But remember that there are other ways nga ma-diverginize ang usa ka babae. Usually mga age niya na mga 17 to 20 years old, no? Tinuod. Unsa may mga pamagit? Oral sex, anal sex, Kana. object insert niya or finger. So kaingon ni ato ni Eileen na may hymen diyang nag-guard sa opening sa vagina. O kini siya usa ka very thin nga tissue nga kung ma-perforate ko tong giingon akong mga pamagi nga literally ma-diverginize ang usa ka babae. Okay. O ang iyahang ikaduhang pangutana, pag human kuno nila, naglisod siya sa CR. Ingon siya may dugo siyang giflash pero wa kuno siya kakita. Mao kahatong dugo nga nakuha ko na ang iyahang pagkaberhen or sa regla to niya kay pagkaugma ana gidugo naman siya. Oh. Can be both. Pwede yun. It can be both. Yeah, Pwede. it can be both, no? Oo. Dili lang na dugo may basihan nga virgin o dili ba virgin ang usa ka babae. No? So sa mga Katoliko ato ni ang virginity manggod, ang purpose na is to preserve the chastity bitaw sa mga Tinuod. Yes. mga madre ana bitaw. Yes. Yan sila mo Oh. na abstain gyud sila mga sexual nga mga inunta kahilayan, no?
So Tinuod. usually makuan mo ganing mga inunta naa sa mga religious group. Hindi na sila particular about sexual pleasure kay devoted themselves to mga Chastity, man, chastity vow of nga mga chastity. kuan, no? Kanang mga, dili mga physical nga mga desire. Yes. Oh, dili mga panglawas nga mga kanang kagustuhan. Yo. Kini ba yung hymen, attorney? Mo change ba ya Yes. sa stage sa life sa babae, no? Yes, nakabasa sa gudok ba kanang magbay ka, kanang Magbay ka. kuan kag puwersa, kanang mangusog ka. Okay, yeah. It also Weightlifting. yes, or Activities. or active ka og lifestyle magkanipis manggod na siya, dok. Oh. Nya hormonal po di pa. Tinuod, correct. It can be anything. But muna, ato ang basihan gyud anak gyud is not really the hymen kung magdugo, but kung ikaw ba gyud ang unang nakahilabot niya, no? Sexually. Ikatulong pangutana, dok, kung makuha ang pagkabirhen sa babae, kanus ade siya magdugo during sexual intercourse or inig kahumana, kay medyo naglisod man sad kuno siya kuha niya. Well, kanang pagdugo daghan may mga time nga magdugo ang babae dili lang sa sexual contact, no? Yes. Kanang iyang monthly menstruation, no? Correct. Ug tulo ka stages sa kinabuhi sa babae nga mausab ang iyang hormonal level. First is kanang magmenarche, second is kanang magpregnant siya, third is kanang magmenopause siya. Menopause, So oh. mo na atong basihan. So dili na mo'y inunta bantayan gyud nga nagdugo siya or wa pa siya Correct. nagdugo kay naabayay mga bleeders na apoy muragwa lang, no? Nga kuan. Unya ako no katapusan niyang pangutana, pagkaugma human may mahitabo girigla man siya adto. Unsa man di ay ang dugo sa pagrigla ug ang posibleng dugo nga nakuha makuha ang iyang pagkabirhen. Maura ba nang gigikanan or agian? Posible bang magdungan sila? Sige, mag-agianan. Maora kagianan, maoray anong taagian, no? Pero kanang monthly menstruation is regular na siya. Ang kining gingon nimong nakuha kay na virginize siya once in a lifetime naman na mahitabo kay di ba ka pwede na virginize ka kanya mabalik ka pagka inunta tikop ang mong hymen, no? Oh. Oh. Kana ba? Duha naman ako lang, dok, ha? Oh. Duha naman ni ilahang anak, dok, no? So taod-taod na ni silang minyo. Oh. Nganong hangtod karon nagsige ra man gihapon kag duda or ngumatter bang virgin ba imong asawag di mangutana ko nimo, ha? Na siguro na nabatian nga Kani, istorya John, nga ni- mangutana ko, John, ikaw, pag asawa nimo, sa imo ang asawa, first time pud nimo, birhin pud ka. Mao na. Kay tingali mumat kay dapat patas mo, no? Kung ingon ana nga mumatter na nimo ba ikaw kuan pug ka. First pud to nimo ngano gasige man kag huna-huna in town anang minyo naman mo, di ba gud ang importante malinawon, no, ang inyuhang kaminyoon ug inyong pamilya unya mahigugmaon imuhang asawa unya karon panahon na wa siya'y lain, di ba? Yes. Old school na kayo na, no, kanang mga ingon ana nga huna-huna mas nindot of course no kay makauna pero dili na mo diminish, no, sa pagkababay sa imuhang asawa og kung galing man no kung naa na baroy nakauna niya or nakahilabot niya di gyud unta na dapat mo matter. So ayaw og ka-bothered ana, ang importante ang karon ninyo nga Yes. naghinigugmaay mo ay nagka-bothered ana pero at least natubag yapon nato yung pangutana, di ba, Yes, dok? sex does not define your career, Correct. your education or relationship with others. It doesn't matter na kung kuan bitaw as long as you love each other. Tinuod yun. Ang relationship ang importante. Dili ang hymen. Mga sukintig paminaw. Unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak Araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.